Department of Health may pasidaan sa kapiligro sa mga adunay asthma attack nga mosangpot sa kamatayon. Usa sa posibleng nga makatrigger nini ang air pollution, lakip na ang nasinatin atong haze dinhi sa Metro Cebu. Ano ang report? Giklaro ni Dr. Jaime Bernadas, Regional Director sa DOH-7, gawa pa sila makadawatong report nga adunay nangasakit gumikan sa epekto sa haze. Iyang ipasabot nga dili ang ngayang ikaalarma ang haze tungod kay usalang kini sa mga particles nga nahasagol sa hangin nga mahanggap. Hinuon mitambag ang DOH sa publiko nga mogamit og baga nga sampung sa ilong aron dili kasulod ang gagmayng particles ngadto sa lawas. It's all better to really strengthen our defense system by eating the right food, taking the necessary food that could give us the vitamins and supplements, especially vitamin C, to combat diseases and viral upper respiratory infections. Sa pikas bahin giklaro sa DOH nga wa pa sila makadawat og taho sa giingong adunay namatay tungod sa hubak o asthmatic attack. Mato ni Bernadas nga posibleng makamatay ang asthmatic attack apan dili gumikan sa haze, kundi sa uban nga mga faktor nga makatrigger sa asthma. There are incidents of fatal asthmatic attacks and that we call as status asthmaticus, wherein there will be severe constriction of your bronchioles that would really prevent then the exchange of oxygen into the blood. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.